Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Friday morning mga kapuso all over Mindanao. Ato sang kamustahon ato mga kapuso sa General Santos City o Cotabato City. Say mayong buntag! Mayong buntag sab Jill, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Butuan City ug Surigao City. Mga kapuso, karong Friday morning, atong sayron gikan kay LTFRB Iligan City Field Office Head di maarig Diamla ang paglusad og state-of-the-art nga public utility vehicles kun PUVs nga mamasahero sa Iligan City subay sa PUV modernization program sa Department of Transportation. Samtang say kakuhaan ato og inspirasyon ang istorya sa fashion designer dinhi sa Davao City nga si Ronnie Nakwa di nag-close man ang iyang shop. Apan nakakita siya og bagong oportunidad sa panginabuhian pinaagi sa mushroom farming. Og sa Best Talk, makauban at ni Resi, si Kapusong Ana Vicente. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Og aron mas merry ang atong pagsaulog sa panahon sa Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag morning, pinaagi sa Isang Puso ngayong Pasko, Caroling Challenge, kauban si Hazel Joy Vidad nga taga Panabo City, Davao del Norte. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso ngayong Pasko, isang puso ngayong Pasko. Daghang salamat ug advance Merry Christmas Hazel sa ato mga kapuso dinha sa Panabo City. Mga kapuso, aron madungog sa tibuok Mindanao ang iyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, usa sa mga programa sa kasamtangang administrasyon ang paghatag og dekalidad og state-of-the-art transportation alang sa katawhan o mas nailhan nga Public Utility Vehicle Modernization Program ilawom sa Department of Transportation kun DOTR og subay sa mong programa ang Iligan City, ang unang syudad sa Northern Mindanao kung asa ipatuman ang programa. Karong buntaga mga kapuso, atong makauban si Sir Di Maarig Diamla, ang officer in charge sa LTFRB Iligan Field Office. Sir Eddie, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag po sa inyo. Sir, unang-una, subay sa PUV Modernization Program, aduna na yung mga modern jeep karon sa Iligan City. Karon, sir, pila na ba kabuok ang anaa sa syudad? Sa karon, testing paning ang naitabo dire nga katong pag-launch na mo og modern jeepney na usa ka buok nga launch pod na mo nga kining i-jeep ang pangalan, kining ang ginagamit nila kining electric power. Sir, unsa sa ba ang mga features nga anaa sulod sa mong modern jeep nga masiguro nga komportable og safe ang mga pasahero?
daghan yun. Kompleto na CCTV, na mga GPS, kompleto tanan ang mga butang aning modern unit na jeepney. Sigurado yun nga kining modernization safe ang pasahero tungod kay less ang pollution sa mga pares ng jeep o kining mga Euro 4 nga makina engine, wala yun, that is environmental friendly nga mga sakyanan nga dapat yun na kini suportahan na to aning programa sa gobyerno kay mayo ni ikahatag sa mga katawhan. Gabiyahe na ba ni karon sa Iligan, sir, og asa sab ang mga ruta ni ini? Bayanihan to city proper, yun ang ilang ruta. So karon nakita na to nga kada ilang taon nga kada moagi ang mga sakyanan puno-puno og pasayro. So ang pasabot ana ang mga pasayro nanginanglan sila og kining mga bago nga sasakyan. Pero napay mga sunod kay kining mga modern units nakakuan ni nagulat sila ning mga ilang mga loans sa tanan uban nga cooperative diri sa Iligan. So kung ma-approve na ni sunod-sunod ang mga modern units diri sa Iligan City. Sir, pila sa ba ang pamasahe ni ini? Mas barato o mas mahal ba kini kung atong itandi sa mga kasamtangang nagadagan nga PUJ? Mas barato pa ang ilang plitian kay nagsunod man sila sa katong special permit nga gihatag sa gobyerno. Ang minimum is 11 pesos ang mao na ilang plitian karon sa Iligan as of today. Depende sa kalayo sa distance sa ilang gidaganon sa ilang mga sakyan sa ilang ruta. Kung more than 4 kilometers, na additional og 150 per kilometer. Sir, pila ba ang seating capacity sa matag modern jeepney nga gadagan sa syudad? Sa kining mga modern jeepney, mga 24 ang minimum capacity. Katuga ang pasayro. Sir, sanglit anaa pa ta sa pandemya karon, unsa ba ang protocols nga ginapatuman sulod sa mong modern jeep? Ang mga protocol nga gipatuman sa LT Pabio sa IATF, kining walay pasayro nga makasakay, walay face mask, walay official, kinanglan nga nagyud na sila yung mga makita na dili pa sa kung walay mo na lang gamit na pasayro. O kanang more than 60 years, more than 60 years of age, usapon na nga dili pwede makasakay na. Sanglit naa na kining mga modern jeep sa Iligan, sir. Unsa ba ang mahitabo sa panginabuhian sa mga driver sa old PUJs? Karon gi-accommodate man na sila sa gobyerno kay mao gani nga dunay mga cooperative karon ang ilang tanan ang grupo gi-require sila og cooperative para puro sila maka-abil aning loan nga ihatag sa gobyerno, maka-abil sila ning kining subsidy nga 160,000 sa ihatag sa mga operators ug drivers. So maliban pa na mga ayuda nga gihatag aning gobyerno, kining SAP nga gihatag sa mga driver o operator, nag-seminar pa sila para matagan sila og service contracting sa gobyerno. Sir, posible ba nga moabot ang panahon nga ma-phase out na ang mga traditional PUJs sa Dakbayan? Sigurado gyud nga ma-abolish gyud na sila og sa akong paglantaw, ang mga kaigsunod nga driver o operators diri sa Iligan City, murag gadawat po ni sila nga may lisdan ang sakyanan nila. Tungod sa na may more than 30 years, kadugay sa ilang sakyanan. Sir, kanusa ba ang nakatakdang full implementation ni ini? Kapulo pa ni ang pag-implementa ni, pero nakasalalay ni sa loan nila sa Land Bank o sa DBP. Kada na ma-release sila, immediately nagyun na bagong modern units na mudagan diri sa Iligan. Halos tanan ang operators diri naka-organize o cooperative. So ang ready gyud ang ilang application sa Land Bank ug sa DBP. Sir, sa imong tanaw, unsa ba ang advantage sa pagpadagan sa modern jeepneys? Una, ma-minimize ang traffic. Mao na isa ka advantage. Ikaduha ang advantage ni mabaguhan po ang mga tao, mabaguhan sila sa idang tanaw sa transportation sectors. Ikatulo, kini mga modern units, kompleto na ni og mga accessories parehas ni mga GPS tanan. Pwede gani ka maka-text kay na pa sila free wifi. So walay rason nga dili na
suportaw sa mga katawan. Daghang kayong salamat Sir Eddie sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Likewise, sa iyong buntag sa tanan. Chillax lang mo mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kadong buntaga atong makauban si Kapuso artist and who plays Beatrice sa bagong teleserye nga atong atangan sa Kapuso Network. Walay lain kundi si Kapusong Ana Vicente. Maayong buntag, Ana! Ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hi! Maayong buntag sa iyo, attorney, at sa lahat ng nanonood sa atin sa buong Mindanao. Maayong buntag po sa inyong lahat. I'm okay naman. Ito, quarantine. Actually, trying to be productive as much as I can. And speaking of productive, how are you spending your time? Meron ka ba mga bagong natutunan naman ngayon while on quarantine? This quarantine period, ang dami kong na-discover sa self ko. Sobrang nahilig akong magluto, and I tried different dishes. Hindi lang Filipino, kundi international. You get to spend more time with your family. Malapit na ang Pasko. Siyempre, tradition sa mga Pilipino, diba? We usually decorate our homes with Christmas decors. Nagsimula na rin ba kayo, Ana? With that naman, actually, to be honest, hindi pa. Kasi hindi kami masyado nakakalabas. Kasi medyo praning kami ng family ko. So, hindi kami masyado nakakapag-mall, ganyan. And it's a totally different year. Parang, siguro, for now, parang nag-skip muna kami with decorating our homes. And siguro enjoy na lang the real meaning of Christmas. Yung totoong spirit ng Pasko. How do you think will you be able to spend your Christmas? Kayo lang buong pamilya dyan sa bahay? Actually, oo nga. Parang, we're trying to keep things simple now. That especially with this pandemic, parang, talagang family time lang muna, ganyan. Kasi you don't get to travel naman, hindi ka naman kumbaga, walang Christmas vacation kasi talagang buong ilang months na tayo on vacation. So, feeling ko spending time and spending quality time with the family, that's the most important thing for me. Napag-alaman namin in one article na mahilig ka daw sa gymnastics. Tama ba yun? Paano ka ba nagsimula o nahilig sa gymnastics? Actually, gymnastics ko when I was in elementary pa. Kasi parang yung mga club sa school, sobrang nagustuhan ko. Siguro parang consecutive years ako nag-gymnastics. So, with that naman, I didn't get to pursue it. Hindi ko siya natuloy-tuloy. Pero that's my dream talaga, to be a cheer dancer, pep squad, ganyan. Kaya nakikita namin na you're really able to stay fit and so healthy. No wonder, isa ka sa mga girls of summer, di ba? Yeah, pero walang summer. Siyempre, 2020 is also a big blessing for you dahil you're taking on a huge role sa bagong teleserye na aabangan namin sa GMA, Ang Dalawang Ikaw. Please tell us what you can. Ano ba ang kwento or story dito sa bagong teleserye na ito? Ang Dalawang Ikaw is basically si Ken Chan and Rita Daniela. Si Ken Chan ay may dissociative identity disorder. So, meron siyang dual personality. Ako si Beatrice dito, yung fiancé ng alter personality naman ni Ken Chan, which is Tyler. So, para siyang ako yung fiancé niya dito. So, talagang parang torn siya between me and Rita dun sa story. Yan. Sino pa yung mga makakasama namin dito sa Ang Dalawang Ikaw? Ang Dalawang Ikaw, andito din sila si Jake Borga, si Joanna Tan, si Jeremy Sabido, and si Dominic Rocco, and marami pang ito. I'm sure marami dito sa Mindanao ang talagang aabangan ka. And of course, ang Dalawang Ikaw, please invite everyone to watch out for this new teleserye. Mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo. Abangan niyo po ang Dalawang Ikaw. Malapit na po yan. Next year na po yan dito po sa Kapuso. Nagkakaing salamat, Ana, for joining us this morning. Thank you. Thank you so much po, attorney. I enjoyed po. And that was Ana Vicente, mga kapuso. Tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV.
Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dungan tanga ma-inspire sa istorya sa usa ka Dabawenyo fashion designer. Kung unsa na ang iyang gikabisihan karon, humanahimong apektado ang iyang shop sa pandemya. At makauban, si Ronnie Nakwa. Si Ronnie maing buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag po sa tanan, Sir Jel, ug maayong buntag kapusong Mindanawon. Sir, katong panahon sa ECQ no dinhi sa Davao City, unsa bay nahitabo sa imuhang shop, sir? Katong pagsugod sa pandemic, less raman ang mga events ug wala makayo pa nagtipo. So ang akong gibuhat is gitemporary sarado ang akong shop. Then ang akong gown is gidala nako sa balay sa akong igsuon nga purag dugay-dugay na po niya wala na po yan. Sir, paunsa ba ka nagka-idea aning pag-grow og oyster mushroom ug naa ba kay background jud ani, sir, sa pag-atiman? The funny thing is mao gyud na siya kay patong panahon na naga-shop ako, kanang igsuon na ako good is kayo siya kanang ginaengganyo gyud ko niya nga mag-mushroom farming, pero at that time is kanang na-busy man ko sa ako ang profession, isip na usa ka designer o dili na ko siya, wala na ko siya taga-igbili. Pero katong time nga pandemya na naara ko sa sulod sa balay, wala ko ang activities balay lang ka untulog, so wala jud ko gikabisihan. So hunahuna ko nga i-try kaya nako tong gisusul niya sa ko ang kanang i-try nako ang mushroom farming. So dito nagsugod ang pagkaengganyo o tapo ko'y passion po sa pananom. Sir, can you share with us ang imong experience sa pagsugod jud nimo sa pag-grow og oyster mushroom ug unsa pud, sir, ang nag-inspire sa imuha? Pagsugod na ako is panudan lang sa nag-try sa ako siguro mga 10 siguro at first. Kaya wala man siya idea, wala kabalo og mutubo ba dayon? Unsa man ni ang proseso mutubo, malas, ang may mushroom pag masobrahan magud ang iyang stages niya, malas man siya. So dito pa po kumbaga nag-try and error pa ko at first. So akong gihimo is nag-research ko, nagbasa ko mga artikulo about mushroom farming. At the same time nagatanaw ko mga videos na makita nato sa YouTube. And pasalamat ko nakakita ko po og kanang organization about mushroom farming ug naka-idea ko og iyaha ko kung gitabangan nga makamuntar ko ani mushroom farming. So after ato from 10 nahimo na dayon ko 50, nag-add ko 50, nag-add ko 100, hangtod na abot na siya og more than 700. Sir, karon kumusta ba ang dagan sa imuhang mga mushroom ug unsa ba ang pamaagi, sir, sa pag-atiman niini? Ang mushroom magod is amag magud na siya. So ang amag, so dapat pag pagbutang ato sa similya katong mga ipanghalo ng mga substrate, katong substrate is mga klasiko nato yung mga chemicals, nato yung mga ang ginahimo nga substrate nato sa oyster is man na siya katong bagaso. So ihalo-halo to, nahalo-halo, butangan og katong sibilya nga spoon, then pa na siya i-disinfect, then ipaano pa na siya i-isolate pa na siya para mabuhi to siya. Pag mabuhi na muna to siya, ang pwede na mo ibaligya na katong mga puting bag. Then pag okay ng puting bag, after a week, muna to siya, manubo na siya. Ang license sa mushroom is mutubo siya 36 hours. So pas-pas. Manubo na tayo yung mga mushroom, so magkabuang ka di na usang pagbaligyan nimo. Kailangan siyang naakay tama nga temperature, mag-range na siya mga 28 to 30 degrees. At the same time na kay tama nga ventilation, tama po dapat mo or sakto pa ting mong humidity. At the same time ang dapat ang imong puting bag is dapat siya kanang sapat ang iyang sustansya. And totality dapat na kay tamang pag-alaga. Kamusta ba ang market karon sa oyster mushroom, sir? Ug sa matag adlaw, unsa ba kadaghan ang imuhang ma-harvest? Actually, ang mushroom paspas kaayo. Sa pagkakaroon, aduna ko sa isa ka kwarto na ako, aduna ko mga 700 ka mga ginatawag na itong puting bag. Kanang puting bag din nagatuloy ako. So sa akong 700 ka puting bag, nag-harvest ko og mushroom, daily na siya nag-harvest ko mga 2 or 3 ka kilo. Mga pila pud matag adlaw, sir, ang imuhang kita sa ma-harvest nimo nga oyster mushroom? Sa pagkakaroon ka ba ang market sa ato ang oyster mushroom is
mag-range siya og mga 350 to 400 per kilo. So sa ako ang sa akong ginakita karon nga siguro o maabot og 3 kilos mabalik na ako o naga-income ko karon og 1,200 daily. Og karon sir, nag-venture na po daw ka sa paghimo og oyster mushroom chicharon. Okay na siya man, naka-happy sa ako karon kay kabalo ka di ba daily naga-harvest man ko 2 o 3 ka kilo. So para ma-cook up na ako, ma-manage na ako kay dili man sa tanang panahon ang gina-order sa imo hang is fermented mushroom lang. Nakakita ko chef na lami siya mo process o mahimo o chicharon gamit kung akong oyster mushroom. So pag na ako is okay na siya, pwede na siya ma-market. So sa pagkakaroon aduna ko'y unom ka flavors sa mushroom chicharon. Unsay mo ma-advisor sa mga buot sa mag-venture sa pag-grow og oyster mushrooms? Dapat aduna kay sapat na oras o enerhiya para kung naamay problema nga moabot sa imuhang mushroom farming, pag-manage nimo at least masolusyonan dayon nimo. Alright, daghan gyud salamat Sir Ronnie sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV kay sigurado daghan gyud og nakatuna ang atong mga kapuso Mindanawan. Advance Merry Christmas sir. Advance Merry Christmas po. Salamat. Sa tungod sa epekto sa pandemya, nakita kining oportunidad sa fashion designer nga si Ronnie Nakwa nga mag-shift ngadto sa mushroom farming ug dinhi iyang nakita nga duna sa diay income niini. Samtang Jill, sa paglusad sa PUV modernization program sa gobyerno sa Iligan City, mas komportable ug mas efficient matud pa kini nga transportasyon alang sa katawhan. Sayog mga kapuso, kay lagi hapit na gayon ang Pasko. Plano ni Kapusong Ana Vicente nga himong simple lang ang pagsaulog sa iyang pamilya sa Kapaskuhan ug mas magbanding ang tibok banay nga mao'y true essence sa pagsaulog sa Pasko. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Napoleon Hill nga whatever the mind of man can conceive and believe, it can achieve. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso! Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso!